Ituloy ang kasiyahan sa loob ng bahay with Tanduay Rum. Drink responsibly. Good news! Ang pinagkakatiwalaan yung MXC capsule, tested and proven na may alpha, beta at gamma nutrients. Very low ang sodium content, cholesterol and fat-free. MXC capsule araw-araw helps avoid pain discomfort para iwas-iwas sa sakit with proper diet and exercise. To God be the glory! Mahalagang paalala, ang MXC capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Mabigat ang araw. Gagaan yan bukas kasama ang tropa. Samahan nyo pa ng Tanduay Light. Kung ngayon iniisip mo, May bukas pa. mamaya, May bukas pa! Na Tanduay Light. gaan ang bukas, gaan ang may kasama. Tanduay Light. Drink responsibly. Pag magaan ang samahan, magaan ang bukas. Tanduay Light. Gaan ang may kasama. Drink responsibly. Para sa damit na ka-bloom sa bango, subukan ang Charm Fabric Conditioner. Charm that fun, bangong kumaga-bloom. Charm that fun, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Damit ay ka-bloom sa bango. Charm that fun, bangong kumaga-bloom. Charm that fun, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang akong nanay, walay sama ang kakugihan. Si Mama, walay ginaatrasan. Para kang mami, walay imposible. Pag-undang na ang tanan, siya, gulang gihapon. Ang kauban nila, Champion Supra Power, ang among most powerful whitening formula aron sa puti nga walay bilin-bilin. Kini ang kauban sa mga supra nanay. Champion Supra Power. Ang puting walang pakas ay ayon sa test gamit ang putik, ice cream at dugo sa polycotton. Champion Supra Powder Detergent Bar and Powder. Iladong ni kalidad sa Kalimpyo Sukan 1977. 5 pesos SRP lang kada sachet. Pagmura, makalawlaw agad. Makagastos dagdag. Pero, Sa Pampers Pants mas sulit, less lawlaw kaya less palit. Sa Pampers Pants mas sulit, less lawlaw kaya less palit. Free wet versus cheaper diapers, large size, SRP per pad. Bali na sa Pampers Pants. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Okay, niya nausab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko o banggya ni ining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Maugyapon no ang magauban nato dinhi sa istasyon, nagatong mga kasamang radyoman sa technical side, si kasamang Radyoman Danny Luod, ugusab si kasamang Radyoman Tax Ilumba. Sa gawas, magyapon si Hion Ilumparing, ugusab si Rinaldo Cuenca. Pasiunang patimbaya sa gihapon no sa atong station manager. Ang amahan nato din sa istasyon, si kasamang Radyoman Edgar Dagumo o bana sa iyang mga kaubang baga Radyoman. Ade si Mark Poderino, Radyoman Mark Bacroya. Okay, now, ang atong pizza karon, pizza 9, no? Pizza 9 sa bulan sa Agosto, tuig 2020 paghihapon ta. Okay, now, atong ipadayon tong atong gihisgutan sa miaging Domingo. Ato sang gipadaplin tong mahitungod sa mga ribulto nga maraton na itong diskusyon. Kay diri sa ta sa kining gitawag og teaching authority sa simbahan. Kay ang rason o hinungdan ngano nga nagpabilin ko nga Katoliko, dili tungod kay wala ko'y ikasaway personally o kanabang wa ko kakitag dili pod maayo sa sulod sa maong simbahan. Dili na maayo rason nga tungod kay wa ko ganahe o ingon talang para nako perfect wa ko'y nakitang dili maayo maunang nagpabilin ko, dili na maoy hinungdan nganong nagpabilin kong Katoliko kay ilado naman ang
tinuho ang Katoliko nga naatanan sa history ang nahitabo niya. Na ay maayo, na pwede dili maayo. Di ba? Na ay mga skandalo sa sulod na ining maong simbahan. Mauna nga kung tanaw ng iyang dagway maayo ba gyud na ako kung moingon mo nga nagpabilin si Veritas nga Romano Katoliko tungod kay nakita niya nga maayo gyud ning simbahan wa gyud ikasaway. Dili na mo hinungdan nganong nagpabilin kong Katoliko. Okay. Kahibaluta nga naagani mga Santo Papa pipila ra hinuna, naagani mga Santo Papa nga maot og kinabuhi. Very bad. Muna gitawag na ito, bad popes in history. Kahibalo ko, ana. Kahibalo po ko nga na mga obispo, kardinal, mga pari nga wala gyud magtinuod sa ilang katungdanan isip mga pari. Kahibalo ko, ana. No? Nganong di ko kahibalo, ana. Pero nganong nagpabilin mangyug ko nga Katoliko. Nganong nagpabilin ko nga Katoliko tungod sa kanang gitawag natog teaching authority sa maong simbahan. Nga ang iyang kanang gahom o otoridad sa pagpanudlo para nako genuine yun na, dili yun na ka duwa-duwaan. Ngano mo yung kog genuine? Tungod kay ang ordinasyon, ako naman nahisgutan in part no sa miaging Sibya na to, nga ang ordinasyon sa mga obispong Katoliko, ang ordinasyon nila, dili gyud nimo ba mapalsipay? Nga na-connect o nasumpay gyud ang ilang ordinasyon sa ordinasyon o authority sa mga apostolis ni adto. Genuine. Ang buot na kong ipasabot alang sa mga wala kadungog atong unang pagpahayag ani. Di ba giunsa man pag-authorize ni Kristo ang mga apostoles nga makaingon ta nga dili gyud kaduwa-duhaan nga authorize gyud ang mga apostoles sa pagkasangyaw o pagpreach. Now, di gyud ta kaduha-duha sa ilang authority tungod kay personalmente gyud gi authorize sila sa atong Ginoong Hesukristo, dili nang authorization nga igo lang mubasag Biblia then moingon na dayon nga authorize na ko, dili na dili man self authorization kay kana bitawng magpalisin siya ta nga mahimutang kanang legal nga driver, dili man na self authorization nga nagtuol lang kag motor diha o unsang sakyanan diha de mingon na din kog legal na ko nga driver, dili. Dili ikaw sa imong kaugalingon ang mag-authorize. Naay pagkamao nga outside na nimo. Mga tao nga sila ang tinuod nga authorize ang mag-authorize nimo. Di ba? O, pares anang kinsa man ang mag-authorize nato nga mahimutang tinuod yun nga driver. Ang LTO. Di ba? Kung ang LTO dili maghatag nimo og driver's license, dili yung ka matawag og tinuod nga driver. Di ba? O, na sa Biblia pod, ingon ana pod. Ngano makaingon ta nga dili biya tanan gipamili ni Kristo nga musangyaw. Nga mo preach. Dili oy, no? Asa man ato na gibasi, no? Ato ning gibasi gyud ang di na ko malimtan nga sita sa Biblia katong giasoy ni San Pablo sa iyang sulat sa mga taga-Roma ni adto sa kapitulo 10 bersikulo 15 nga matud pa niya, unsaon man pag-preach o unsaon man pagsangyaw kung wala siya gipadala sent o sa in English. Unsaon man kuno nimo pagtudlo o pag-preach ang ato bitaw mga maestra sa DepEd, dili mo ka maligal nga mutudlo kung dili katagaan nila teacher's license. Di ba ingon ana? Sumausab na, unsaon man kuno pagsangyaw kung wala siya gipadala o gisent. Sa laing pagka-istorya, unsaon man kuno pag-preach kung wala ka gi-authorize. Unya, giunsa man ni Kristo pag-authorize ang mga apostoles. Now, personal gyud nga iyang gipamili ang mga apostoles niya, dili kay tanan, dili kay bisan kinsa. Di ba? 12 manggalitong una iyang gipili. Di ba? Dayon,
sa dihang na-authorize na niya ang mga apostoles, dili pod siguro ka mo ingon nga, siya na lang pod mangunay gyud tanan sa pag-authorize. Dili, kay naay ka nang gitawag og pagpasa sa maong authority. Nga ang gitagaan og authority, sila na pod ang adunay authority o katungod o gahom sa pag-authorize sa ilang mga successor o mga sumusunod. Di ba? Ang buot na akong ipasabot sa dihang napili na ni Kristo ang mga apostoles, iyan ang gi-authorize, ang mga apostoles na po'y ga-authorize sa ilang mga successor o mga sumusunod. Yun sa man nila pagpagi. Kanang gitawag na to pagpandong sa ilang mga kamot nga to sa ulo sa ilang saligan pod nga mosunod nila. Kanang gitawag na to ordination. Di ba kanang mag-ordin og pare, di ba na magyun ay pagpandong sa kamot sa ulo mo na pag-authorize nila nga mahimo gyud silang genuine nga pare. O mao na, giingon ana nila pag-authorize. Dayon sa agkatupong ilang gi-authorize, mo-authorize pod sila mga sumusunod nila, ingon ana gihapon the same. Unya, tan-awon man dayon nato sa history, dili pwede yung Bible ray atong basihan kay wala na sulat diha tanan ang mga panghitabo sa Biblia. Kinahanglan gyud tag history ana. So mo nang musupak gyud ang baruganan sa mga dili Katoliko nga Bible alone. Sola Escriptura sa Latin. Okay. Nganong musupak ta ana kay nasulat ba diha ay tanan diha sa Biblia ang history sa Christianity? Na ako'y na pangutana nga higalan akong Baptist nga na ila-ila na ako taga Cebu. Debater po sa Baptist. Ipangutanan ako siya nga, Brad, kay sula eskriptura man mo, Bible alone man mo, buot ba ni mo ipasabot tanang kamatuura na sa Biblia? Kay kung niingon pa siya tanang kamatuura na sulod sa Biblia, may galing kay aptik po siya. Hindi siya mapiit. Ingon siya, wala. Wala. Kay kung niingon pa siya tanan sa Biblia, mapiti-piti gyud siya mapangutanang dili gyud siya ka maglisod sa tubag. Kay moingon man dayon ko kung moingon siya tanang kamatuoran na sa Biblia, di moingon ko asa namatay si San Juan. O nabatay ba si San Juan? Namatay gyud San Juan. Pero di kang kabasa sa Biblia, inasulat nang namatay siya. Di ba? Ug asa dapit. Si Santa Maria, asa namatay og nasulat ba diha nga namatay siya? Ang mga theologian manggalni nabahin miingog namatay pero gi-assume gihapon gisama ni Kristo nga gipanhaw kay dili siya angayan nga dugayon pa ang iyang pag resurrect. Napoy uban mo ingon nga wa gyud to siya moagig kamatayon kay naa man pod sa Biblia naa po yung mga tawo nga gipasaka diretso sa langit wa na moagig physical death. Di ba naa man sa Biblia na yung mga example. So nabahin ang mga theologian, mga Katoliko pod. Pero unsa may official baruganan sa magisterium, mga atong mga official teachers, bishops o the Pope, successor ni St. Peter, moingon sila nga wala man po'y kanang makita gyud nato nga ebidensya nga kanang definitive gyud nga namatay siya. Niagi siya kamatayon. So wala nga lang, pwede ta mag-speculate. Unya, ang uban po na po sila gibasihan nga posible po nga si Santa Maria gipakahiyab diretso sa langit. Wa na moagig kamatayon. Naman po biblical kuha na basis, premise. So, both sides, both duha ka espekulasyon, pwedeng mainsakto. Di ba? Sumuna ang simbahan kay wala po nag-ingon ng Ginoong na naog nga naingon nga kana mo'y correct. So, both sides, giingon sa simbahan nga, ang mga Katoliko libre mo speculate og asa anang duha ang ilang gituhuan. Whether niagig yung kamatayon si Santa Maria, dayon gi-assume o gibanhaw diretso din, gipasaka sa langit, or wa gid siya moagig kamatayon, gidiretso gid siya pagpasaka sa langit. So, posible man ang duha. So, kitang mga Katoliko, libre ta mo speculate no? Pero most sa mga scholar o mga theologian, nga niingon sila nga niagig yung kuno o kamatayon si Mary. Dayon gibanhaw, dayon gipasaka sa langit. Ang ilang gigamit nga tudling ana kanang sa Psalm 132 verse 8 kanang pag-ingon diha nga bangon o Ginoo ngadto
ngadto sa imong pahulay, ikaw ug ang arka sa imong kaligon. Kana, no? Unsa may buti pasabot anak. Kanang pag-ingon nga bangon o Ginoo, referring na sa resurrection of Jesus Christ. Pero dili kay siya lang kuno ang mabanhaw dayon. Ikaw ug ang arka sa imong kaligon, kanang arka diha mo'y gipasabot nga si Mary. Bitaw sa atong litanya, di ba kanang moingon tag Santa Maria, arka ka sa kasabutan. Kay si Mary manggod ang new ark of the covenant. Ngano moingon ta nga si Mary ang new ark of the covenant? Kay katong word of God sa Old Testament nga napulo ka sugo nga nasulat gyud sa papan nga bato, gisulod tug sudlanan. Katong gitawag na tug Old Ark of the Covenant. Unya ang katumanan anang word of God nga nasulat sa papan nga bato nga gisulod og sudlanan, Old Ark of the Covenant. Si Jesus Christ may katumanan anang word. Personal word of God. Asa na mabasa? Sa Juan 1:1-14. Sa sinugdan diha na kuno ang pulong. Niya kauban sa Dios, bot pasabot kauban sa Dios Amahan. Dayon Dios pod ang pulong. Dili na sabton nga naduha ang Dios sa usara ang ilang pagka-Dios. So nahimong personal ang word of God mao na si Jesus Christ. Nakaron kay naama nay sudlanan. Kinsa may sudlanan ni Jesus Christ, kinahanglan personal mapod. Kay kung personal ang katumanan sa word of God, personal pod ang mahimong sudlanan. Kinsa man ang nahimong sudlanan ni Santa Maria? Sa pagpakatao sa word of God nga si Jesus Christ, personal word of God, asa man siya misulod, kinsa mang taguangkan iyang gisudlan nga nahimong sudlanan niya? Si Mary. Muna nga sakto ang atong simbahang Katoliko ug mga church fathers nga naghiusa sila nga si Mary mao ang new ark of the covenant. Nya gitagna naman na sa Psalm 132 verse 8 nga pag-ingon nga bangon o Ginoo ngadto sa imong pahulay, ikaw ug ang arka sa imong kaligon. Na, duha man day nang gitumbok dihang mag-una-una og banaw diretso. Oh. Ayon pa atuon sa langit. Oh? Nakinsa man na, duha man na, si Mary man na gipasabot, gi-implied man po na sa pinadayag 12. Bersikulo 1 hangtod sa 5. Di ba? Nga adunay babae diyang gisgutan. Nga kung atong sabton ra ba gikurunahan man sa tupa gihulagway nga rayna. Mo na gibasihan po nato nga si Santa Maria mao ang tinuod nga Queen of Heaven. Oh, sa dihang ako bitaw ning gi-discuss bitaw, no? Niingon tong akong higalang baptist nga pataka lang ka diha kanang inyong pag-ila ni Santa Maria nga Queen of Heaven. Ala ay idolatry na kay naa sa Jeremiah, Jeremias nga naghisgot og usa ka diyosa diha nga babae. Oh, dayon usa ka Queen of gitawag po kuno Queen of Heaven pero false. Oh, na kamo mga Katoliko ay idolatry na inyong pag-ila ni Maria nga rayna sa langit kay naa sa Jeremias kanang rayna sa langit Diyos na, diyosa na. Oh, gisaway ng mga nagtuo og rayna sa langit. Unsa may akong tubag niyon ko. Kanang ayuha pud tawag basa ng Biblia. Kaklaro ana. Kung naa di ay false Queen of Heaven, sabto na di ay dayon nga tanan false Queen of Heaven. Kung naa di ay bakak nga Dios, sabto na di ay nato nga tanan puros bakak nga Dios, wa na gyud tinuod ana. Di ba? Oh, so tinuod nga kanang sa Jeremiah, false Queen of Heaven na. Dili na si Maria ang gitumbok diha. Ang tinuod nga Queen of Heaven, kanang mabasa na to diha sa pinadayag 12, uno nga to sa 5 nga gihisgot og woman. Nga maklaro magyud natong si Mary na gihisgutan man sa 5 dapit o nga ang anak-anak katong bata nga nahimong hari sa tibuok kalibutan wa na may laing gipasabot ana si Jesus Christ man. Kinsa man ang babae nga nanganak ni Jesus Christ si Mary. So siya ang woman nga gitumbok anang pinadayag 12 nga gihulagway nga usa ka queen. Queen. Di ba? Pero naay laing pong interpretation ana no, dili lang po kay si Mary ang gitumbok anang woman sa pinadayag 12. Kung nagbasa mo anang Jerome Bible Commentary, ang gipasabot ana diha duha. Mary and the church. Kay kana gong terminology nga woman sa Biblia gigamit na pagtawag ni Mary, si Kristo gali gatawag og woman ni Mary, dili na sabton nga wa siya gatahod siyang inahan ha. Okay, sa mga Hudiyo, kanang pagtawag og woman usa na kadakong pagtahod sa ilang panahon, dili para sa atong panahon ron nga kung ang imong inahan tawgon nimo babae, ingno nakag way batasan nganong di man tawgon sa og inahan nganong woman man. Sa ato na ng bokabularyo ron nga
wa kay batasan kung mutawag kag babay o woman sa imong nanay. Pero sa panahon sa una, dili ingon ana kanang pagtawag og woman usa na kadakong pagtahod alang nila. Dayon aron pod makahibalo ta nga ang woman nga gihisgutan sa katong gitawag natong proto-evangelium gani nga bersikulo katong sa Henesis 3:15 nga sa dihang nahulog ang unang woman, ang unang babae nga si Eva. Gihisgutan na yun sa Dios nga naay woman nga dili pareha sa ni Eva. Naay woman nga makigbatok yun sa kadautan. Di ba? Nga dili gyud magpakasala, di gyud magpabuling, di gyud magpamansa sa iyang kaugalingon. Kinsa man ang woman nga gitumbok diya sa Henesis 3:15, wa may lain. Wa may lain si Maria man. Mabitaw nga gitawag sa Katoliko si Mary nga sinless. Immaculate gani, gipanagad ang nagrasya. Sa diyang naapas na guangkan sa iyang inahan mo nang limpyo na. Wag yun mo mansahi. No? Ngano man yun nga limpyo yun ang New Ark of the Covenant. Research ragod mo atong Old Ark of the Covenant, katong literal yun nga arka, nga ilan nang giampingan nga di mabulingan. Katumang ganing nakadapat atong maong ark nga way sa maong panahon walay katungod bisan kinsa nga makahikap ato. Kahikap lang, gipatay gali ditso dayon. Okay, di ba? Umbot pasabot nga kinahanglan tahuron, no? Kay balaan, limpyo tong Old Ark of the Covenant. Di sila musugot nga mabulingan to. Di ba? So mao po na kung katong Old Ark of the Covenant giampingan to nila nga malimpyo kanunay, mausab na ang New Ark of the Covenant nga si Mary. Mao nang sa Catholic theology, wala mosugot ang Dios nga inig kapanamkon ni Santa Maria sa iyang inahan nga gitawag na sa tradisyon og si Santa Ana, Saint Anne. Wa mosugot ang Dios nga muagi pa siya nga mataptan pa siya original sin. So giprevent na siya, gipanagad ana siya grace, mao nang at the moment nga si Santa Maria gipanamkon sa iyang inahan nga si Saint Anne, limpyo na. Dili na sabton nga sa pagtuong Katoliko dili linuwas si Santa Maria, linuwas gyapon siya, pero ang iyang pagkaluwas preventive, dili restorative. Dili parehas nato nga kita giluwas ta pinagi nga natapta na tag original sin sa bata ta, puya pa ta den gilimpyuhan. Munay restorative redemption. Pero kang Mary preventive. Unsa may example anang kaluwasan nga preventive, no? Para sa nang kanang maglakaw ka sa usa ka dalan nga wa pa ka kaagian ng dalana. Dayon na ay kanang unsa na ay atabay wa ka kabantay. Nga agi nimo lingi-lingi ba agi nimo lingi-lingi kay siguro nakita ka sa kilid ba o sa uwahi o usa ka matahom kaing dalaga. Nya tan-aw ka niya sigsigi. Wa ka kabantay nga na ay atabay diya sa unahan. Buot pasabot nga kung mupadayon gyud ka niya walay maka warn nimo. So mahulog gyud ka sa atabay. Pero kay naamay nakakita nimo, naamay nakaingon nga, "Oy, Brad, banday kay mahulog ka." Wa ka mahulog kay naay naka-prevent. Luwas gyapon ka, pero wa gyud ka mahulog. Muna gitawag og preventive. Sa pagtuong Katoliko, ingon ana giluwas si Santa Maria. Preventive. Di mo sugot ang Ginoo nga mataptan siya mansa kay himuon man siyang New Ark of the Covenant. Nya kanang concept anang covenant, kanang ark. Sudlanan sa pulong sa Dios, limpyo mo yun na. Sa Mariology nga topic ako nang hisgutan og ayo, no? Kay nabasa na nako ang libro ni Tim Staples nga katong Behold Your Mother. Nindot kay nga libro. Na didto ang depensa sa kanang atong Mariology. Kanang pagtuo na to mga Katoliko about ni Mary, no? By the way, si Tim Staples, former Assembly of God minister na nga na-convert sa Katoliko. Nagali ko'y video niya katong unang yung episode sa Journey Home. Nga medyo abtik yun siya kayo kay murag edad pa siya atog mga 27 siguro. Murang paspas kay may istorya. Nga iyang gihisgutan ng Mariology. Pagka murag yung Armalite mo discuss. Pang debate yun. So mao na nga ako pong i-recommend ninyo na nga libro, Behold Your Mother. Dayon, ako, nakaswerte lang ko kay naay naghatag na ko. Wa ako kapalit. Okay. Naay naghatag na ko. Pero ako nang gi-share po sa Facebook para nga
kanang kahibalo mo o mupalit mo o daghana kung daghan mo kwarta then mas mayo na mo ni ipangregalo na to. Ipangregalo na to makatabang patas sa atong simbahan. Oh. So dili ko mo kuan mo sayo ko mo muundang kay kuan na atong na mangandam pa pud diri sa istasyon no sa musunod nga programa. Paminawa pud ninyo no. So mao na. So, kadtong mahitungod sa authority, impartial, in part, ako na isgutan sa miyagi na itong Sibya. Pero ato ning ipadayon sa sunod Domingo pohon, no? Himuon gihapon nato ning marathon. Kay ang hinungdan yun nga nabahin ta, agi aning i-ignore ng kinsa man yun ang tinuod nga naay authority sa pagsangyaw. Dili na bisan kinsa. So, mao na. Dayon, akong kuan po ninyo nga ang akong Facebook, no? Silbert Adriatico Dundriano. Ako nang gi-public, bisag dili mo friend nako, makakita mo sa akong timeline. Dayon, tanawan ninyo ako mga post, kay naa diha ang akong contribution sa simbahan, ang atong Catholic Defense. Okay. So, mao na mga tinahod nga tigpaminaw. Hangtod sa sunod Domingo pohon sa mga oras o istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Tatak RMN. Ang Biogesic, maayo gyud di lang hilanat apilsad sa sakit sa ulo. Kasaligan ng kamaayo o pag-alaga. Kay kung isog na tambal, basin makadaot. Maayo gyud ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Para sa